Ang pagsimba uban ang Diyos ng pagpangalagad ug pagpangalyopo ngadto sa atong buhing Dios maoy laparahan sa tinuod nga kaluwasan sa matag usa nga mudamot kaniya. Kay diha sa pagsimba nga inubanan sa kinasingkasing nga pagpangalagad mataw ang usa ka balaang espiritu gikan sa kinasulurang bahin sa atong kasing-kasing ug mao ang magahatag kanato ug espirituhanong salabutan uban ang kalikon ug busog sa pagtuo aron nga kita makapadayon sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios hangtod nga madawat nato ang iyang mga sala. Ang pagsimba maoy bugtong kalanon sa atong balaan nga espiritu o pinaagi niini ang atong balaang espiritu magahatag kanato sa lusay nga panghuna-huna ug magadayaong kalinaw aron nga kita mahinong salamin inon nga mga balaan taliwala sa daghang mga katawan. Pinaagi sa atong balaan nga pagsimba makapot nato ang kalampusan ug ang ginatimuha sa atong kalag nga mao ang kinabuhing dayon. Kini usab magahatag kanato og gahom aron sa pagluwas kanato gikan sa takna sa mga kasakit unya kung kita mudamo na kaniya. Labanan kita sa espiritu sa bisan asang dapit sa kalibutan nga atong pag-aadtuan. Landungan kita sa iyang langitnong kagahon kung ang atong pagsimba o pagpangalagad pagahimpiton lang. Kay nagsulat lang kini nga nagaingon. Nahibalo kita nga ang Dios dili malimati sa pag-ampo sa mga makasasala. Apan kung ang usa ka tawo masimbahon sa Dios o magatungan sa iyang kabubuon, ang Dios magapanimati kaniya. Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Kini nga bahin sa balaang kasulatan maoy timaan nga kinahanglanon diay sa Dios ang usa ka balaang pagsimba diha sa iyang mahal nga atuban. Dugang panini na isulat usab ang nagaynon. Kay diin gani ang buha kung tulo magagatigom sa akong ngalan, anaa ako sa ilang kaluwan. Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Sa lagtod nga pagkasulti, niini atong gihimo nga pagsimba sa matag Sabado, gisaksihan kini sa balaan nga Dios, o iyang nakita o nahibaluan, sumala pa sa naisla. Busa, himuon ta ang pagpadayon o ang paghimpit sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Agi pagpadayon sa atong panimbahon, usa ka mahimayaong pag-ampo ngadto sa gamhanang espiritu ang atong himuon aron nga kita panalipdan o pagatubagon sa oras na kita magaykainanglan sa iyang panahon. Paagi sa pag-ampo. Ang atong puot nga kamot ibatong sa ibabaw sa atong dughan tungod sa dapit nga nahimutangan sa atong kasing-kasing aron nga sa hipit dunggon gayud sa Dios nga Ama. Mag-ampo kita sa inyong ining nga paan. O mahal o balaan na Diyos.
amahan, Diyos nga Ama. O kanimo mahal o balaan nga Diyos, giyahat namo ang among mga mata. O ikaw nga nagalingkod sa kalangitan, tanawa, imong nga ang mga mata sa imong alagad na nagtutok diha sa imong pagkahalangkot. Ang among mga tiil na nagtindog sa sulangin maong gabi aron sa pagbalaan sa imong halangkot nga ngalan. Bukuson mo kami ngadto sa usalanan ng Espiritu, o balaanon mo kami diha sa imong pagkahalangkot aron nga kami matinuoron nga makapuyo diha sa imong bisaan na kaluwa. O Diyos nga malaki, anaa sa imong balaang mga kamot ang pagbuo sa tanang kinabuhi ibabaw ini kalibutan. Gikan sa kinabuhi sa tanang mga mananap, bisan pangadto sa kinabuhi sa tanang mga tao. Ikaw mao ang Diyos sa mga Diyos, o labaw sa tanang mga labaw. Gaghanan ka sa tanang mga gaghanan, o magbubuo sa tanang mga pagbuo. Balaan ikaw sa tanang mga bala, o manluluwas sa tanang mga kapuluwas. Pusa sa higpit, ikaw gidawat ka namo, imong nga among buhing manluluwas. Batok sa tanang namo ng mga tao. Bisan pa sa kapna sa mga paglitos o mga pagsunod. Pusa, tawag usap kami, masama sa imong pagtawag kami. Aron, mamatunan sa among kasing-kasing na ikaw nahigugma sa mga lugamot kami. Lisunod na kami sa kanunay, pinaami sa imong balaang Espiritu. Aron na kami sa makanunayong gayon, magalakaw na matarong sa isang mahal na ikaw. O amahan namo nga walay katapusan. Magpakita ka sa kanunay, hindi ka namo sa imong kanaksi o kagresibo sa imong kasingkasan. Aron, usap na ang among kasing-kasing magmainitong sa kanunay diha sa pagpamalagan kami. O aron, nga dili mapalong ang nagparahan sa among kaluwasan na igawat sa imong mahal na kaluwasan. O kung kami ugali makasalaman sa dili pinuyok na pagpapasala, kung una kami mga luto sa imong mahal na tulangan, aron sa pagpapas o sa pagpasayo sa among dili pinuyok na pagpapasala, tunggal na sa langit o pasayuha. Kay ikaw lamang ang bugtong tinuod na makapasayo sa mga makasasala o sa pagluwas ka namin. O mahal na Diyos, ikaw nakasusi ka namo o nahibalo ka namo. Ikaw nahibalo sa among paglingkod o sa among pagtulog. Ikaw nakasabot sa among anahuna, bisan sa halayo. Ikaw nakasusi sa among anagdiana o sa among pagtulog. O ikaw nahibalo sa tananamo ng mga dalan, sa likod o sa tubangan, ginapatayan namin. O kanamo, hitapuan mo ang imong tawag. Ayaw kanamo, katingalahan ining kinaagmana. Ini mataas, nabalo sa tanang kinaagmana. Isang lang gani, ang kanitni, dili makatago sa imo, kundi ang kagabion, muhayag ingon sa kahayag sa atin. Ikaw ang nag-umol sa amo
sa daguangkan sa among inahan imong giumol kami. Nuhatag kami o mga pasalamat diha kanimo tungod kay makalilisan uyamon ang imong gahom o ang imong kinabuhi. Ang ibuok namong pagkatao wala kayo may saliti kanimo. Sa wala pa kami mahigpit, nakita na sa imong mga mata o diha sa imong basahon na isulat niya ang isang pagani ang mga adlaw na natudlo alam kanino diha na sa imong mahal na tuwa. Pinaagi sa imong banal na espiritu himo ang tanan nakailabi na kanino imong nabugtong o magduod na Diyos o manluluwas kanila maunahon o mabasilong sa imong balaan lahon o kinaagi. Hindi maayo hangtod sa kanturan walay pagkatapos ang iyang dinharian.
kanatong tanan, brothers and sisters. Diyan ang usab kita sa adlaw panagkatigo kining adlaw mao kini ang atong naandan kani kitang tanan managkatigo, no? Kaya hanapan kita sa Diyos o buluhaton. Karon mga iso, akong ikahatag kaninyo o tema, mo kini ang gikasamukan sa tibuok kalibutan sa pag-ingon nga walay nasayod sa adlaw utang. Sa dili pa kita padayon, mangayo una akong katahuran sa among labaw nga magtutudlo nga walay lain Supreme Divine Master Pope Benito Gabriel. Maayong buntag kanimong master uban sa tibuok nimong pamilya, mga espiritual nanay, o sa akong mga kauban sa 12 kabanay ni Jacob o mao ang 12 ka mga apostoles. Maayong buntag kaninyong tanan o sa mga bisya, no? Nagtambong dinhi sa atong panimbahon o sa tanang mga membro niining atong Kingdom of Christ. Ingon man usab sa laing dapit kakutob nga moabot sa ato ang buluhaton nga mao kining gobyerno sa Dios nga tukuron dinhi sa usa ka nasod nga gihatagan ni Ginoong Jesucristo. Mayong buntag kanatong tanan o karon akong ihatag kaninyo ang maong husay may tungod sa gikasamukan sa tibuok kalibutan ay nganuman. Nganong gikasamukan kini sa tibuok kalibutan kay wala ni nila matugkad kung kanus-a mubalik si Kristo dinhi sa kalibutan. Kay kung atong pangutanon ang atong mga kaigsuonan, kung kanus-a mubalik si Kristo, ang itubag walay nasayod sa adlaw o sa tanan. Kung kanus-a moabot ang atong Ginoo. Mga igsoon, duha ka matang ang sinugo sa Dios dinhi sa kalibutan. Adunay sinugo nga iya sa dautan o adunay sinugo iya sa Dios. Pilian ang nato kini. Kung moingon kita nga sinugo sa Dios, kinahanglan mahibalo kita kung kanus-a mubalik si Kristo dinhi sa kalibutan. Pero dili kita makatukad sa mga insaktong hulusayon, insaktong tubag kung adunay mangutana nato, muna'y giingon nga sinugo gayon kamo sa dautan. Kay wala man mo mahibalo. Mao nga ang sambingay gisulti nga kung ang Pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabion muabot ang kawatan, magatukaw unta siya o dili niya tugutan na pagkasakon ang iyang balay. Kung atong sabton mga kaigsuonan, no? Kaning ingon din nga kung ang Pangulo sa ato pa, basilang ingon kita nga kanang Pangulo sa Pilipinas na. Ang Pangulo ng isang bingay dinhi, mao gayon ang mga leaders o Pangulo sa mga pundok nga kung nahibalo sila, kung kanus ang balik ang Ginoo
siyempre, dili sila mutugot, malungkabon ang ilang balay. Karon kay, wa man mahibalo. So, posible malungkabon ang ilang balay sa pag-abot sa kawatan. Muna sabihin nga din, no? Mamangani, nga kung di na kita kutong sa giingon nga walay na sayong sa adlaw ug takna, hangtod na lang, nga tabuna na lang ang tao sa yuta, nara sa giingon nga walay na sayo sa adlaw ug takna. Atong basahon, hatagan na ito og husay kini mga kaigsuonan. Kay mo ni ang pinakalisod sa Biblia na wala mahatagi og interpretasyon sa tanang mga pangulo sa tibok kalibutan. Nganong ako kini ikahatag kaniyo og husay karon tungod kay unsaon man pagkahibalo sa tanang mga tao, ilabi na sa mga inosente nga kadtong mga tao nga wala magbasa sa Biblia, nga wala matuto sa Biblia, tungod kay walay mga pangulo nga nagpahimangno kanila aron sila nga magalakaw sa dalan, sa matarong nga dalan. Mumangani nga ang obligasyon sa mga amahan mo kana ang giingon nga tudluan ang mga kabataan may tungod sa kabalauran, tulumanon o mga suko. Sa dili na ito ipadayon mga igsoon kung unsay obligasyon sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Aron nga ang mga anak mubalik sila sa Dios. Nga naman unsa may tungod ug tuyo nako mga igsoonan nga ako kini isulti diha ninyo kung unsay obligasyon sa mga ginikanan ngadto sa mga anak tungod kay ang mga anak karon pwede ang masupilo na sa mga ginikanan. Maunay magbuot sa ilang mga ginikanan. Unya ang mga ginikanan wa lagi buot. Matulpan ka tinarong. Muna akong angay na ito nga ipribado. No? Dili lang maadinhing, kung dili, kung ano na tayo mga programa sa radyo, kinanglan ato ni ipribado kanila. No? Sumala sa Deuteronomio 6:7, mato dinhi, Deuteronomio 6:7, igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. O magasulti ka may tungod niini. Unsa may isulti nimo? Kabalauran, tuluganon, o mga sugo. Mao ni isulti. Nga niini aron mahibalo ang mga kabataan nga adunay Diyos ang kalibutan. Aron sila mahadlok nga adunay Diyos. Muni angay na ito mga mahibaluan, mga kaigsuonan, na ito mga Kristiyano. No? Sa magalingkod ikaw sa imong balay, o sa magalakaw ikaw sa dalan, o sa imong paghigda, o sa imong pagbangon. So, bukat ang obligasyon sa ginikanan ngadto sa mga anak. Unya ang mga anak po, ang ilang obligasyon ngadto sa ilang mga ginikanan, mao kini ang giingon sa Exodo. No? Atong basahon, Exodo, Kapitulo 12. Ano? 20, versikulo 12. Tara. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Kristo nga imong Dios. Dili ka magpatay, dili ka magpanakaw. No?
ka sa imong isip katao. Dili ka maibog sa balay sa imong isip katao. Dili ka maibog sa asawa sa imong isip katao. Ni sa iyang sulubuon nga lalaki, ni sa iyang sulubuon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang bukanga nga iya sa imong isip katao. Nasabta na to mga kaisunan nga kitang tanan aduna kay tagsa-tagsa ka obligasyon. No? Dili lang ginikanan, kundi pati na rin ang mga anak. So mga kaisunan, atong padayunon kato, atong naputol nga gihatagan natong husay may tungod sa adlaw utak na. Sumala sa kasulatan sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 36. Ready ang Bible. Apan may tungod sa mga adlaw utak na, walay usa nga nasayon. Ha? Walay usa nga nasayon. Pero ang mga tao mingon ani, walay usa nga nasayon, unya nasayon ka. Muna siya'y kahulungan. Ha? Pag ingon nga walay usa nga nasayon, ingon na yun ka. Unya, anong nasayon man ka? Nga wala may usa nga nasayon. Diba? Muna siya'y kahulungan. Kung ato karong sayron, manong nahibaluta sa pagbalik sa atong Ginoo. No? Bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. Mao gani ang akong giingon ninyo mga kaigsunan, duha ka matang ang sinugo dinhi sa kalibutan, sinugo sa dautan, ug sinugo sa Dios. Karon kay klaro kay dire. Adunay amahan nga nasayon. Atong sayon kung kaning atong pagsinggit o dinhi sa atong panimbahon nga atong ibaybalo nga adunay amahan nga nasayon nga mao kanang Dios nga makagagahon sa katanan. No? Muni atong ilhom karon mga kaigsuonan. Kani nga walay nasayon sa adlaw o baka. Kay mo kini ang dako kayong sulbaronon sa tanang preachers sa tibok kalibutan kay ini ang mga tao nga wala mahibalo kung kanus ang balik ang atong Ginoo. No? Wa gyud sila nahibaw-an ani. Kay ganuman ang ipakaon sa mga tao karon mao gayon ang ebanghelyo nga bersikulo lang. Pero kung atong pangitaon ang amahan nga naibalo sa tanan, mao gayon ang giingon sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Ano nga may balo ka? Nga adunay nahibalo? No? Ano nga may balo ka? Nga adunay amahan, adunay Diyos nga nagsulti kung kanus mubalik ang atong Ginoo. Basa. Juan 16:13. Oh. Dinikabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magtultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugaling kagulutan. Inunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti. Ug ang mga butang nga umalabot iyang igatukan kaninyo. Mato din inabot sa Espiritu sa kamatuoran. Ang akong pangutana mga kaigsuonan, kaning Espiritu sa kamatuoran, unsa ba ni siya? Tao ba ni o mananap?
Ha? Kamu hukum. Tahu ba ni siya o mananap? Lisod po ang espiritu sa kamotoran mananap. So understood nga ang espiritu sa kamotoran nga wabot tao. Ano man? Kay kini siya, no? Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuo nga kamatuoran. Pag ingon nga tibuo, walay usa nga wala gisulti. Walay usa nga wala ipahibalo. Tibuo. No? Oni siya nga kamatuoran kay siya anong tao anak kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Sa ito pa, dili na iyang kaugalingon na. Kaya nagitawag na to of self-study. Ha? O. Muna nga, dili na sa iyang kaugalingon, kundi ang iyang madungog sa Diyos. Sa ito pa, diktasyon. Ang usa, mao ang iyang ikasulti o ang mga butang nga umalabot sa ito pa, future. Katong mga butang wala isulti, masulti na to siya. Sa init-abot sa espiritu sa kamatuoran, kay kanang espiritu sa kamatuoran, o sa ni tao. Muni nga magkaingon ako, nga atong husayon ang adlaw utak na wala mahibaloy. Ha? O nga naman nagasulti mi, tungod aning espiritu sa kamatuoran, nga niini, mao ang among labaw nga magpupunto. So, brief by Master Paul Chinito. Mao nga kanang adlaw, no, utak na, kanus amani, aning adlaw utak na, kaya wak man ni masulban. Wak ni masulban. Kaning adlaw utak na. Kung wak po sila mahibalo, kung asa manukan, aron nga mahibalo kita sa pagbalik sa atong Ginoo. Kinahanglan na atong yung masayran, mga kaisunan. Kaning adlaw utak na, kinahanglan mubalik kita sa panahon dito sa Jerusalem. Dito na ito makita ang adlaw utak na. Unya dili ka makakita kung wala ibanag na sa Isaiah Kapitulo 9, versikulo 6. No? Sa Isaiah Kapitulo 9, versikulo 6, na adunay bata nga iba ka tao, nga ang kagamhanan ikatungtong sa iyang abaga. No? Sa Isaiah Kapitulo 9, versikulo 6. Basa. Kay alang ka na to, ang usa ka bata na tao. Alang ka na to, ang usa ka anak na lalaki, idatag. Ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Ug ang ngalan pagkatawgo kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Prinsipe sa pakigdait. Kinsa man ning bata? Wa kilay ikawas. Mao gyud si Ginoong Kristo. Kay si Ginoong Kristo mao ang gipanag nga Misayas. Nga tapos sa kanuman duha ka semana nga adunay Misayas. No? Kaning bata mao si Ginoong Hesus Kristo. Nga ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, buti pasabot gobyerno sa Dios. Nga katong gobyerno sa Dios nga naputol sa panahon dito ni Salomon. Siya ang restore sa gobyerno sa Dios nga mao ang kingdom
size. Basa. Exodo. Oh. Mamali ang naputol. Kaning kingdom oppressed. 19. Oh. Ang sa isulti. Exodo, Kapitulo 19, Versikulo 5, size. Busa karon, Mm. kung kamo magapatalingho gayud sa akong tingog, huwag magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi, gikan sa kinataliwanan sa tanang mga katawhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. Oh. 6. Ug alang kanako kamo mamahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. O usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Diba? Kini mao ang igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Ang unsa? Ang kingdom of rest. Nang kinaputol man na dito sa panahon ni Salomon. Mga si Ginoong Jesucristo, siya ang mo-restore. Sunod sa 490 ni Ana, adunay Misayas nga ang kagamhanan igatungtong sa iyang kabaga. Pila to? 490. Mo ni sukod. 490. Basa sa Daniel Kapitulo 9, versikulo 24 hangtod sa 27. Nga adunay 490. Daniel 9, 24 24 hangtod sa 27. hangtod sa 27. Kapituan kasi mana mo'y tagal, ibabaw sa imong katawhan, o sa imong balaang syudad, sa paghumang sa kalapasan, o sa pagtapos sa mga sala, o sa paghimo, sa pasikuli, alang sa kasalanan, o sa pagpasulog sa walay katapusan pagkamatarong, o sa matuod, sa pananaon, o sa paragna, o pagdihog sa laming balaan sa mga balaan. May 5. Busa, ibalui o sabta. Nga sa pagula sa sugo, sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem, alang sa Misayas, ang prinsipi, mapito kasimana. O kanuman o duha kasimana, tukuron, ini pag-usap, uban ang dalan o ang kuta, bisan sa mga masamong nga mga panahon. 26. O sa tapos ang kanuman o duha kasimana, ang Mesiyas pagapatyon, o siya walay bisan unsa, o ang katawhan o ang katapusan ni Ana mahiuban sa baha, o bisan hangtod sa katapusan may guba ang mga pagkalumpag gitagal nga daan. 27. O siya magapamatuod sa likon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka simana, o sa tunga sa simana, iyang pagahunungon ang paghalad o ang halad nga kalanon. O ibabaw sa pako sa mga daluntanan, muanhi ang magalumpag, o bisan hantod sa pagtibawas, o kana sanglit na tagal na ang kaligutgot ibabaw, ang kaligutgot ibulbo sa ibabaw sa linumpa. Sulod sa 490, gikan sa mapito, no? Ang kapituan kasimana. Aning kapituan kasimana, 490 na. O kaning 490, gi-elaborate na sa mapito kasimana, na bawa ang 49. Ano man o buha kasimana, 434. O usa kasimana, nga mao kining 7. Ang gamit ani multiplication. Mga 70 times 7, 490. 7 times 7 equals 49. O 62, no?
muna kanuman og duha ka semana, 62 times 7 equals 434. O 1 times 7 equals 7. Mo ni siya ang 490. Mo ni siya ang sukod aron nga mahibalo kita nga adunay adlaw ug na gikan sa iyang pagsulti, mahibalo kita sa adlaw na bulan ug tuig. Sunod sa 490 og ang nag-perform niini mao ngayon si Ginoong Jesucristo dito sa Jerusalem. No? Atong tanawon mga kaigsuonan nga kaning 490 manukan kini sa negatibo 457 BC. Nganong dito manukan tungod kay mao kana ang sukod na ang mga Israelitas na ibalik sila human sila bihanga sa hari sa Babylonia na maus si Nabucodonosor. Nahiuli ang Jerusalem ni atong negatibo 457. Kung ganun kini sa tibok kalibutan na kaning negative 457, humana sila bihaga sa Babylonia nini. Nahibalik na sila. O karon mo kini ang uno sa 490 aron nga makita nato na adunay Mesayas nga ipakatao o niya ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Mao nga niini sa 457 nga negatibo atong gadaon ang ingon mapito ka semana. Unsay gisulti sa ingon mapito ka semana? Basahon na to? Era. Busa hibaluin usab ka nga sa pagula sa sugo sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana. Mao nga 49 imong daton diha. Mao nga atong isakra ang negative 457 sa 49. Kay mao ni ang tagal, mao ni ang sukod nga diin makita nato nga ang sumpay sa gobyerno sa Dios, nga ang sumpay sa kingdom of Christ, nga ang bata nga ipakatao mao gayon si Ginoong Jesucristo. Atong tanawon kani kaya 7 minus 9 kalat B. Sa ito pamuhulang kita sa 5. Ang 5 mahimong 4. Kani mahimong 17. 17 minus 9 equals 8. Kani 0. Bring down 4. Sa ito pa negative 408. Dito ang gingharian sa Dios nga mao ang kingdom of Christ. Gitagalan lang og 49 ka tuig. Aron nga makita nato ang sumpay kung kinsa ang sumpay sa kingdom of Christ. Mao nga niini gikan ani atong danon ang kanuman og duha ka semana nga mao ang 434. Unsay gisulti sa 434 nga gikan sa kanuman og duha ka semana? Unsay gisulti? O kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab. Uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon. Mao tukuron pag-usab. Kinsa man ang mutukod pag-usab? Mao si Ginoong Jesucristo. Muni dapat nato nga mahibawluan mga kaigsuonan natong mga Kristiyano. Na ang Kristo sa
husay misayas niya mo gawas. Ani 434. Dako na ni kaysa 408. Kinahanglan mahibalo kita nga kaning kalibutan algebra. Dili kita makahusay sa giingon sa kasulatan. Paniyani, di lang ka maka-answer ani kung di ka mo gamit sa rule sa algebra. Unsa may rule sa algebra? In even numbers without sign is always positive. Sa ito pa, positive ni. Kano? Di lang ka maka-subtract anak kung di ka mo gamit sa rule number 2. To add two numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Mga 434 minus negative 408. Ang answer niini mao ang 26. Prefix man sa ito pa positive. Positive 26, mao kini ang uno sa pagtukod sa kingdom of praise. Mao kini ang uno sa pagpangita sa mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo. Sa 2680, ang edad ni Ginoong Jesucristo niini mao gayon sa edad ka 30. 30 anyos siya. Sa 2680, iyang ipangita ang mga tinunan. Nagsangyaw siya. Nagsangyaw siya sa kabalaunan, tulumanon o mga sugo. Kung tibuon ni siya, mao ka na ang gobyerno sa Diyos, nga mao ang kingdom of rest. No? Sa tuba 26, hindi nagsugod si Ginoong Jesucristo. Ang iyang edad anak, 30. 30 man yung edad. Nagkaroon kay dakong niya po sa ito ba? Positive ni. No? Positive. Hindi lang ka makasabtra ka na kung dili ka mugamit gapon sa algebra. Ang atong gamiton nga rule number 3. To subtract numbers mentally sa huna-huna, ilista ni mo ni negative. Aron na makasubtract kita sa 13. So makasubtract na ta. Like to add two numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. So 30 minus 26 equals 4. So negative 4. Dili sa negative 4. Mao kini ang tuig nga natawhan ni Ginoong Jesucristo o ni Juan nga Bautista. Unsa may prueba nga dili nataw si Ginoong Jesucristo tungod kay mao kini ang tuig. Mao kini ang kadungan-dungan sa kamatayon ni Haring Herodes tungod kay si Haring Herodes nagsugo man sa iyang mga kasundaluhan na ipapatay ang mga bata nga nag-edad og 2 anyos pawos aron nga ang tuyo mapatay si Jesus. Pero wa mapatay. Wa gyud mapatay. Mao nga negative 4 insakto nga mao kini ang natawhan. Dili sa negative 1, dili sa negative 2 o gabaw dili sa negative 3. Kay walay Herodes niya ng panahuna kay kini negative 4 mao kini ang kamatayon ni Haring Herodes. Pero ano may isor atong palayon no? Nini negative positive 26 no? Sa 26 positive man no? Positive 26 ini wa patangahungan o istorya ani. Ano man? Ang sulti o siya magapamatuod sa lig-on nga tugon. O siya, kinsa man? Si Jesus. O siya magapamatuod sa lig-on nga tugon. O ba
usa ka semana. Ang usa ka semana gikumpos na sa 7 ka adlaw. Mao nga niini positive naman imong idumag ang 26 sa 7, ang answer 33. Sa 33 idi dinis Jesus gilansang o dinis Jesus namatay. So wala ka siya mabugtuin sa ginhawa. Sa 33 idi iya nang gisulti. No? Gisulti na niya. O sa gisulti niya. Mateo Kapitulo 21, 42, 43. Gisulti na niya na. O sa gisulti. Mateo Kapitulo 21. No? 42 hangtod sa 43. Basa. Mateo Kapitulo 21. Sige. Oh. Sige. Mateo Kapitulo 21, versikulo 42 ngadto sa 43. Oh. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayon kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod kisalikway nahimong uluhang bato sa pamangkang. Oh. Buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayon. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga ni Kristo. Oh. So wala ba siya gilansa, wala siya mamatay, gisulti na niya daan. Mato niya, wala ba gayon kamo makabasa sa kasulatan nga sa mga magtutukod di sa likway, ano sa? No? Ang bato. No? Di sa likway ang bato nga mao si Kristo. Sa 43, sa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios o kingdom of rest pagakuhaon gikan kaninyo o igahatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga ninyo. So laktod nga pagkaistorya, wala na ang gingharian sa Diyos sa Israel karon o gihatag na niya sa usa ka nasod. Mao may subject sa pagpangita sa gingharian sa Diyos. Mamangani giingon diha sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ipapangita ang gingharian kay wala na to sa Israel. Walang isulti ni Jesus. O gianak sa 33 AD, nisulti usab siya. Uban sa iyang mga tinunan, nga niini sa iyang pag-ingon sa Mateo 26 hangtod sa 26:29. Iyang isulti daan. Kung saan 33 AD. Then isulti ni Jesus. Kung saan isulti? Mateo 26, Oh, 29. og sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab niini gikan sa bunga sa para. Oh. Hangtod ni atong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini uban kaninyo diha sa ginharian sa akong amahan. Oh, di ba? Isasultihan ko kamo nga ako dili na mo inom pag-usab niini gikan sa bunga sa paras hangtod ni atong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini uban kaninyo. Sa ato pa adunay repetition sa iyang pagbalik pag-inom gikan sa bunga sa paras. Karon mga kaigsuonan, niini nga ang usa ka semana nga niyang pamatuon mao kini ang semana sa mga anak sa Dios nga gi-celebrate nga mao kadtong pista sa tinapay nga walay limadura. Ato ko nung basahon kung kana
Matthew. Ato sa katong Exodo Exodo. 12:18. Sige. Exodo 12:18. Sa nahaunang bulan, sa ikapulo ug upat ka adlaw sa bulan, sa hapon managpangaon kamo og mga tinapay nga walay limadura, hangtod sa hapon sa adlaw nga ikakaluhaan ug usa sa bulan. Di ba? Basa ang 13:14. 13:14. Exodo. 13 hangtod sa 14. Ug ang dugo timaan sa mga balay, diin kamo magapuyo. Ug kung makita ko ang dugo, mulabay ako sa ibabaw kaninyo. Ug walay kamatay nga moabot kaninyo, sa diha nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa Ehipto. 14. Ug kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo. O pagasaulugon ninyo kini, ingon nga pista kang Kristo, ngadto sa inyong kaliwatan, pagasaulugon ninyo kini, nga usa ka pista, pinaagi sa usa ka tulumanon, nga walay katapusan. Inani mga kaigsuonan. Ano usa ka semana niini? Muli ang tulumanon nga walay katapusan nga nining gihandog gyud no kanungay mag-celebrate sila ani. Kaning pista sa tinapay nga walay libadura. Atol si Ginoong Jesucristo dito, no? Siya man tong pulis sa halat si Jesus. Yan ang panahon na mga kaisunan. Nisulti si Ginoong Jesucristo at ugaman siya mga tinunan nga niini. Nisulti siya. No? Insya nga, duha na lang kaadlaw gikan karon, moabot na ang pista sa tinapay nga walay libadura. Abasaha. Matthew 26. Okay, say. Ug sa nakatapos na si Jesus sa pagsulti ni ining mga pulunga, siya miingon sa iyang mga tinunan, kamo nahibalo nga duha ka adlaw sukad karon, mauna ang pista sa Pasko, ug ang anak sa tao igatugya na aron ilansang sa krus. Di ba? So kung atong tan-aw mga kaisunan, kung atong idimo, anong usa ka semana na 5, 6, 7 na no? Nisulti si Ginoong Jesucristo sa pizza 15 o sa 12 kahit ani ni siya katong usa ka semana nga pista sa tinapay nga walay libadura. Nisulti na nila dire aton sa Dios magkuha kamo o kandi o kanero sa ikalapulo kaadlaw ining bulana sa tupapit sa Diyos sa bulan sa Abib. Diba? Magkuha kamo kanero o kandi. Inyong tipigan ini hangtod sa ikalapulo upat kadlaw sa tupapit sa 14. Nisulti si Ginoong Jesucristo nga duha na lang kaadlaw gikan karon moabot ka ang pista sa tinapay nga walay libadura. Mao nga ang pista niini mao ang pizza 15. Diba? Kaya na naman kaadlaw, kung imong tan-awon mo na, anong 14, idungag mo ang 7, pila di ay? 1, 2, sato pa, sumini. Pito kaadlaw. Tujuan na to. Ay, dugang pito din sa Diyos. Tama. So, pila?
11. Ato pa 21. So 21. So gikan sa pitsa 14 kay sa hapon na nag-iihaw man ang kandiro. Mga pagka 15, mauto ang unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. O niini si Jesus mitangka sa lamisa kauban sa iyang mga tinun-an. No? Nagkuha siya og tinapay, imaan ang katuya lawas, ipanalanginan katuya. O nagkuha siya og dugo, imaan. No? Ang nagkuha siya bino, imaan kato nga mauyang dugo. No? Mao nga ni Ana pitsa 15 sa bulan sa Abib. Sa tuig 33 AD, sa pitsa 15. No? Sa pitsa 15, dinha siya misulti. So karon ang kaigsunan, ang atong ipangita adlaw man ugtag na nga niini matod sa kadaghanan nga walay nasayong sa adlaw sa tagna na ay nahibalo. Kay kung imong tan-awon sa tuig 33 AD, bulan sa Abib, pitsa 15, unya kini nahitabo dito sa Israel. Nagkaroon, dili ba magpariya ang oras dili o sa Israel? Mao sa Israel, ang oras mao ang alas 7 sa gabi. Mao nga ang adlaw, mao gayon ang bulan sa Abib, pitsa 15 nga alas 7 sa gabi. Adlaw pitsa 15 sa bulan sa Abib, ang tagna alas 7 sa gabi. Mao ni say mo repeat, no? Dinhi karon sa Pilipinas. Ngano sa Pilipinas, si Jesus na pamatuon nga gihatag niya ang gingharian sa Dios ngadto sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Gihatag niya ang gingharian ngadto sa usa ka nasod. Mao ni atong pangitaon karon nga kaning pag-inom niya gikan sa bunga sa paras, mo repeat ni siya. Nagkaroon kay di man kita makakita kung dili kita atong dili kita musubay sa kriteriya nga atong sundon. Naay kriteriya. Sumala sa kasulatan sa Ecclesiastes 1:9 o sa isulti diha. Prepare ang Ecclesiastes 3:15. Sa Ecclesiastes 1:9 o sa isulti. Ecclesiastes 1:9. Ang namao kaniadto mamaugma, ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Ang namao kaniadto. Unsay namao kaniadto sa Israel? Unsay namao kaniadto sa Jerusalem? Mao ang 490. Mao ni ang atong gamiton na sukod. Kay mao ni ang sukod sa Israel nga wala mahariin ni Jesus. Nga mao ang 490 nga sukod. Pero sumala si Ecclesiastes 3:15. O sa gisulti. Basta. Kadtong diha sa kanhing panahon, o kana nga umalabot pa, diha man sa kanhing panahon, o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong niadto. O klaro kayo mga kaigsuonan, sa diha sa kanhing panahon, kingdom of priest, o kana nga umalabot pa, diha na sa kanhing panahon. Mga ang 490, diha na sa kanhing panahon, o ginapangita sa Diyos pag-usap. Mga
ipangita sa Dios ang sugod nga niini mahitabo sa usa ka nasod nga gibalina sa gingarian sa Dios. Mao nga ang sugod ani usa sa Dios. Ang sugod ani mao diha usa. Usa sa Dios. Sige. Usya 6:2. Sa isulti. Tapos usa. Tapos Sa tapos ang duruha ka adlaw, iulit niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulong ka adlaw, pagabanhaw kita niya, o kita magapuyog sa iyang atubangan. di ba? O sa ikatulong ka adlaw, banhaw kita niya. No? Kita niya. Isa ni Kristo. Nagkaroon, hindi na kita muditso sa Diyos kung wala'y uno. Sa ito pa, 1, 2, 3. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulong ka adlaw, pagabanhaw kita niya. Nagkaroon, gihatagan man kini o katumbas, ang usa ka adlaw, ang katumbas pinaban. Usa ka libo ka tuig. Nagkay duha ka adlaw, 20,000 ka tuig. No? Sa tukang ha, 1,000 na. Kung imong tan-awon, tapos na sa duha ka adlaw nga mao ang 2,000 ka tuig, gikan diha no? Gikan dinhi padung dira mao ni ang ikaduha ka libo ka tuig. Aron nga makita nato nga naa ta karon sa panahon sa pagkabanhaw. No? Kung imong tan-awon niining tuiga sa 2,000 ka tuig, imo ka nang kuhaan sa tuig nga niini ang mga anak sa Dios nga niuli human sila bihaga sa Babilonia. Mao nga niana negative 457, ang answer ni Ana 1543. Mao kini ang tuig nga niini ang gingharian sa Dios dihatag sa usa ka nasod nga mao ang Pilipinas. Nga niini mga kaigsunan, dili ako maulaw mo sulti kaninyo nga niining tuiga 1543 na-recognize ang atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. So 1543. Unsa may atong gamiton? Mao ang 490. Wala man to ma-restore ni Jesus. Wala man to siya makahari sa trono sa iyang amahan nga si David. No? Mao nga imong dadaon ang 49. Ang 49 sa ito pa 1592 nga niini daghan na ang mga misyonaryo nga nangabot dinhi sa Pilipinas. Usa na niadto ang Dominican missionary. Pati daghan ang mga misyonaryo nga niabot sa Pilipinas. Sa ito pa, imong dadaon ang 434. Ang answer ni Ana 2026. Sa 2026, mao kini ang tuig nga adunay reenactment sa buluhaton ni Ginoong Jesucristo. Sa ito pa, reenactment, adunay bitay gitawag ko hatagan og katubanan. Na 2026 nga niini si Kristo
maghandog aning tuiga. Kaya kung imong kuhaon ang 2,000 ka tuig, magpabilin ang 26. Na? Dili dayon idumag nimo ang 7 kaadlaw nga mao ang giingon ni Jesus nga siya magpamatud sa likod ka tugon. Mao nga 2033. Mao ni ang ika-490 gikan sa 1543. Atong tanaw kung mao ba. Sa 1543, imong idungag ang 490 pila. 3. Ani? 13. Kiri 1. 9 plus 1, 0. Kiri 1, 2. So, 2033. Muna isa ang ika-490 na ano na maripit na itong istorya ni Jesus. Na niini, muinom na siya sa bag-o uban sa iyang mga tinunan. O niining panahon na si Kristo niini, mo kini ang tuig na daghan unya ang mga buot gikan sa silangan, kasabtan hambong sa kananan, uban kang Abraham, Isaac o Jacob. Mauni siya ang tuig mga kaigsuonan. Mao nga ang kasulatan nga ang adlaw nga maripit dili sa Pilipinas. Ano siya? Mao gihapon 2033 bulan sa Abib Pizza 15 o ang oras nini mao ang alas 12 sa BE. Midnight no? O punta na itong AM. Sa tungang gabi. Muna gingon nga mo abot ang pamanulong sa tungang gabi. RPF. FT. MN. Sa tungang gabi. Sa pa, ang adlaw mo ang Abib 15. No? Ang tak na alas 12 sa gabi. Ano nga? Kung ilang i-minus ang 5, aron mo makita nato kung pila yun ay ang gap sa Israel sa Pilipinas, ang tubag pila? 7. So, insakto kayo mga kaigsuonan nga ni anang panahon na adunay repetition. Kini tanan mga kaigsuonan, kung makaangkit mo na ini, wala na'y kamatayon. Kung sa may pasalig sa Diyos, sa Pinadayag, Kapitulo 20, Versikulo 6, bulahan o balaan ang tao na makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Manaman, naala sa karon sa ikatulong ka adlaw, mabao ang pagkabanhaw. Kung maminaw mo sa sangyaw sa mong mahal na magtutudlo, nga niini, gingon diri, bulahan o balaan. Ang tao nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw sa mga taong ini ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot, hinunua, mahimo silang mga saserdote sa Diyos o ni Kristo o muhari sila sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa to, mahimo silang mga saserdote. Pinadayan na ni mga kaisunan, nakita ni Juan Evangelista dito sa pulok sa katmo sa tuig 103 ibig. Pinadayan na mga saserdote. So kanang bag-iyon nga dili pwede nga kita magsuot o iya sa saserdote na sayo. Ano man? Ano sa isang titri? And ye shall be unto me a kingdom of praise. Ano man? Mo ito'y
ipasangya mo ito isulti sa mga tao. Kung magtuo ka nga saserdote ka, apil ka sa giingon sa kasulatan. O sa isulti rin sa ang unang sulat ni Apostol Pedro 2:9. Pinili naman. Kung umawat ka sa pagkapinili na mahimo kang saserdote, so 100% nga si Kristo ang imo kalawasan. Kaya si Kristo usay Ronya labang saserdote. Basahan sa nato ang unang sulat ni Apostol Pedro 2:9. Unang sulat ni Apostol Pedro 2:9. Oh. Apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kaypulungang mga buhat niya, nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Klaro kayo? Kahugpungan sa mga harianong saserdote. So, pwede ta, nga pasulta iya sa saserdote. Mo ang gini pasulti, mo may pasangyaw. Kay si Kristo ba ang labaw saserdote? No? Hebreo kapitulo 9, versikulo 11. Yeah. Hebreo hanon, kapitulo 9, versikulo 11. Apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labahong saserdote sa mga maayong butang nga nanagpangabot. Nan latas sa labi pang dako o labi pang hingpit nga tabernakulo. Nga dili hinimo kamot sa ato pa dili iya sayutan og kabuhatan. Ato pa initungha ni Kristo, ingon nga labaw saserdote. So, in short, mga kaisunan, kingdom of priest. Diba? Kingdom of priest. What is the originality ani kingdom of priest? Layo pa kayo. Ang kingdom of priest. Gawas kini sa tuig 487. No? 487. Pagpanggula nila dito sa yuta sa Egypto. Nagkaroon kayo mga umalis siya ipasangyaw. Sumabalik ni din sa Pilipinas ngayon hatagan. No? Mubalik ko dito rin. O sa inyo sa Ecclesiastes 3:15, sa diha sa kaning panahon, o sa diha sa kaning panahon, kingdom of priest. O gana nga umalapot pa, di napangita sa Diyos at sa kadto miagi na. O sa may miagi, kingdom of priest. Muna nga mga kaisunan, dili ako maulaw, musulti kaninyo karon nga nining panahon na. Mao kini ang panahon nga kinahanglan mubalik kita sa Dios. No? Mubalik kita sa Dios. Sa usong pag-agi, mao to. Sa Deuteronomy 6:18. Mao gina patudlo kanato. So mga kaigsunan, dining panahon na karon nga naman ta sa pagkabanhaw o makastaas na magpulusap ni niya mo istorya mo na to ang igsuon na itong oras bubo-bubo na lang. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong ihatag sa akong igsuon nga ika-number 4 nga mao ang emerald precious stone. Gate number 4 na siya mga kaigsunan. Akong ihatag kanila ang panahon aron nga mahibalo usab kamo sa mga husay nga wala po ninyo mapapinawan. Ay buntag kaninyong tanan.